Hi, kumusta mga tanan dira? Mga unat tabay. Mag-record na lang ko ba kay kuan ka nang mag-live na gani ko ang signal. Gakinamang. Naday putahe diri nga. Kuan rice. Na rice with vegetable ni siya na ay patatas, di ay talong, bell pepper, di ay carrots. Di ang carrots. Oh. Lami kay siya ba? Iplito sa siya and then palalong na dito sa kanon. Mga una tanin nyo diha. Hindi asa tag diri apritadang manok. Apritada ba eh? Paborito sa akong mga amo din yung apritada. Di talong. Tapos di apod tayo giniling na oh. Giniling yung patatas. Yung putahe ron puro ano. Puro na tomato paste. Bugas ng tani eh. Magluto ko ani sa Pinas. Dali naman kayo. Nakulungan ka sa basmati. Ang basmati para yung naanak kadag ko. Namuwag hagi magpilit. Nana sa sikreto bay. Nanglan mo na siya ihumol og 30 minutes to 1 hour. Ihumol mo sa tubig. Kahuman. Pwede nimo siya lutoon kanang igisa sa nimo. Hindi mo siya igisa, pwede po ipabukal ka og tubig kung ayaw nimo mantika. Pwede po dayon ni muglungag mga sa Pinas ba dayon pero kinahanglan nakahumol sa siya kung idayon ni muglungag siya ba kanang idungan kinahanglan kabaw ka sa tubig kay nahumol naman to siya so gamay na lang ang tubig nga atong need karon kung di ka makatansya sa tubig luto alam diya kung magkulang man gani pabukal daan init daan og tubig mo na lang may idagdag ayaw dagdagin mo now kani gusto po ka maghamis-hamis na siya diha murag oily un ana pwede mo siya gisahon sa animo mantika nito nimo mantika ilunod nimo tong bugas kinahanglan mo na mo i-drain mo maayo isa po ka style niya abukal kag tubig nabukal ng tubig tanganin mo og cloves cardamom tanganin mo og asin timplahan nimo ni siya bay kani nga rice para malasa. Man, magprito na kag mga gulay. Carrots, nipis lang hiwa. Talong, anak. Bell pepper.
Tapos patatas, wala naman patatas. May patatas. Sibuyas, kamatis na nga. Kamatis na dugmo. Pampalasa ba? Sibuyas, kamatis. Puro lingin, nipis. Prito ni mo. Mali mo prito ah. Ditang kami mo sa kaldero. Pinakailaw. Timplahan mo asin, black pepper powder, o turmeric powder. Turmeric or zaparan. Zaparan powder. Na sa resulta. Maluto na, imo i-flip. Kaldero. Kani kaldero ni. Kani imong sulanan sa pag-serve. Anong iana? 1, 2, 3. Ay, bilat na lang po. 1, 2, 3. Tak. Wow, purma na dayon ba? Lamig na kaiba. Sakpan akong soft drinks da. Di, uli na akong Pinas, di na ako mag soft drinks. Libre lang kay, libre man. Libre lang ay libre man ba? Naidagang ko ang stock. Gikan sa pikas. Di man diri, gikan sa pikas balay kung mga tuminto ang Biyernes. Good na po. Pwede kang pagkaon na busog na ko ba? Busog na ko kay kaduhanan ng dugang. Aray ko. Ah. Ilagan sige akong rice gisundok. Dalaga ba? Rice oh. Manang basmati. Hindi mo ko sa Pinas ba kaya? Tagaan ko na itong nagsako. Na. Hindi ko nga kung pwede ba makapalit tulo ka sako. Pa sila may oo pero pwede daw usa ka sako pero tulo daw lisod. Una nga ako ang sindan si Mrs. ug si nanay akong pasabton. Kay lahi man gud na kuan, lahi man gud ka nang mo istorya kaniya sa personal kay putlon man niya imong istorya, di ka makaistorya sa tanan imong gustong iistorya. Nya maglibog pa kag unsa bato atong pagka-istorya, eksakto baka itong mga man-English na to. May nang i-message kay para mabasa si nanay. Pagkahuman, mag-decide siya. Unsa ba? Sugot ba siya? Yung sana adlaw ron. Merkulis na 4. Karong Domingo pohon magpakalon ako. 4, 5, 6. Pizza 8.
Sa Utsubay. Sa 8 Domingo. 3 ka bulan mang cargo. Sakto po. Mga kupitilihan ng gatas. Ako gatas. Unong kalata, dagko baking latas-gatas. Bawa ka gatas taas pilas ng nido. Dagko kayo nido. Na taas. Ang anak. Pati nagana. Murag. 5 ka karton niya. Kada karton unong kabuksod. Wa may gatas diri, talagsal man. Tay, pwedeng paliton ba? May nga nagpaliton. Kaya, masig di mo suot. Pabayaran, okay lah. Kung dili pabayaran, salamat. Hindi na madaway, pati nga daghana. Tunga na akong mahot. Busog na sa iba, niya po din panihapon. To be continue. Ginagmay ko kananan ron bay. Di pa rin sa una ba nga, sige yun. Pero mag-amping na tagsugod sa atong health. Hindi magpalabi. Practice na hinay ka na ning bugas. Ang kanon dyan, mahal na kaing bugas ato. Wow. Thank you so much. Okay. Ano na, balintong na. Salamat mo dyan paglantaw ba? Hindi akong kusina ba? Hindi kinabuhi sa magluto nga. Muna ang marag. Apay lang. Yung kanon. Manag din na-transfer naman dyan ko ani. Dara ang kanon nga naigulay. Di apay sabaw ni tatay. Yang table soup. Di pa ang mga gulay diri. Di batong is life. Di ay talong is life. Tagmay ang talong ron. Tapos na di ay bawang. Naning kinabuhi sa kusina bay. Sige luto pwede na kang luto bay. Butang man bay, butang. Kaya na, dali na. Tapos ko yung mga panit diri. Mga panit, ako na yung palatol. Patambok ni sa yuta. Gibangaw na. Hay, daghang salamat din hilaman ko kutob. Salamat sa paglantaw. Migalab shout out IKTF in kay Kakap Team Family and Team Siki. Thank you so much mga bay ug sa tanang mga sisters agency. Thank you so much. Ayuda pa more.